Pagampo alang sa paghupay sa mga naay mental health struggles. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga puno sa gugma ug kaluoy, nagaduol ako kanimo karon alang sa mga tao nga naay mental health struggles. Nasayod ako nga ikaw lamang ang tinubdan sa tinuod nga kahupayan ug kalinaw. Ug busa naghangyo ako kanimo nga palihog ihatag kanamo ang imong giya ug pag-amuma sa mga panahon nga bug-at ug lisod ang among hunahuna. Ginoo, palihog panalipdi ang akong hunahuna gikan sa mga kagul-anan, kabalaka ug mga negatibong mga hunahuna nga nagatuyok sa akong kasing-kasing ug hunahuna. Kuhaa ang akong kahadlok ug ang mga kasakit nga nagapahilayo kanako gikan sa kahupayan ug kahayag nga imong gihatag. Palihog tabangi ako nga makabaton og kalig-on ug kadasig aron maatubang ko ang akong mga panginahanglanon ug mga suliran. Hatagi ako, Ginoo, og mga tawo nga mogiya ug musuporta kanako sa akong mental health journey. Hinaot nga ako makaamgo nga dili ako mag-inusara kay naa ka kanunay uban kanako. Andam nga magdasig ug maglig-on. Ipadayag kanako ang imong kahayag nga nagdala og paglaom ug kahupayan sa bisan unsang mga kangitngit nga akong giatubang karon. Ginoo, naghangyo ako sa imong grasya nga akong hunahuna mapuno sa kalinaw ug dili sa kahadlok o kabalaka. Tabangi ako nga makapangita og kahupayan sa imong mga pulong ug sa imong presensya. Ihatag kanako ang gahom sa imong espiritu aron akong mga suliran dili makapahuyang sa akong pagtuo, apan makapadayon ako sa paglaom ug pagsalig sa imong plano alang kanako. Nagtuo ako, Ginoo, nga bisan sa kalisdanan sa akong panghunahuna, ikaw adunay katuyuan ug plano nga puno sa paglaom. Hinaot nga ang akong kasing-kasing ug hunahuna magpabilin nga naggasalig ug lig-on sa imong kamot ug ang imong kaluoy magatuboy kanako gikan sa mga kabugat nga akong gidala. Kini akong gipangayo pinaagi ni Kristo akong Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.